Ang San Lucas nga Beatitudes, upat ra kabuok ang iyaha nga gisulat. Samtang kang San Mateo, dunay 8 Beatitudes. Apan kang San Lucas, doon na po siya gitawag nga upat kawus o pagkaalaot, upat kakaalautan. Mamalandong kita nga mitanaw si Jesus sa iyang mga tinun-an o miingon. Bulahan ang kabus, bulahan ang kigutom, bulahan ang naghilak, bulahan kadtong mga tao nga gidumtan o gisalikway, gibugal-bugalan o gibuhatag dautan tungod sa anak sa tao. Maingon siya paglipay. So unsa may kabubuton sa Ginoo di ay? Buot ba di ay siya nga mag-antos kita sa kakabos? Buot ba di ay niya nga kita gutumon o walay makaon? Buot ba niya nga kita magsubo, maglipay, o kita malipay kung kita pasipadan ang atong tawhanong katungod dignidad, tawhanong kahamili sa uban ng mga tao? Perhaps dili na siya mao ang gipasabot kanato. Ang giingon kanato sa Ginoo kana bitaw maingon ta nga better things are coming. The best thing in our life is still to come. Mao nga pag-ingon niya bulahan kamong mga kabos, wala mahunong diha ang iyang statement. Bulahan kamong mga kabos ngano man Lord, kay inyo ang gingharian sa langit. So ang kahimtang sa kakabos, minta nga di man maayo ng kahimtang sa kakabos. But what comes after sa kakabos? Inyo ang kingharian sa langit. Bulahan ang gigutom. Lord, maayo ba daing gutomon? Ngano bulahan man kami kay pagabusgon kamo. Bulahan ang maghilak ngano man kay malipay raon niya kamo. Buti ay pasabot ba nga kining atong kasinatian karon, this is not forever. O kining atong kasinatian karon, kasinati tag kalisod, pagkabalatian, mga kahadlok sa kalibutan, this is not forever. O do na pay much better situation nga still to come. So mao na nga sa Beatitudes atong ibutang ang atong paglaom, pagsalig diha sa Ginoo. Kining atong kasamtangan nga nasinati, aduna gayoy better things to come. Naakay kuan karon, naakay problema. Later on it will be solved. Better things to come. Bulahan ka nga dunay problema. Nganuman tungod kay masinati nimo ang kasulbaran sa imong problema. So, mo nagingon ka nato nga kung ingon ni ini ang gisulti sa Ginoo, but na ipasabot usab ka nato nga ibutang ninyo ang pagsalig sa Ginoo nga ang atong Dios nga atong amahan ug magbubuhat nag-andam gayud og better things, better situations for all of us nga iyang mga anak. Samtang sa laing bahin, ang mga tao nga karon anaa haruhay kaayo ang pagpuyo, giingnan nga oy kamo mga dato alaot kamo. Unya kamo nga mga busog alaot kamo. Alaot kamo nga karon nga tawa. Alaot kamo kon magday kaninyo ang tanang mga tao. So usay buti pasabot pud sa Ginoo nga di ba day sa buot nga kita malipay, di ba day sa buot nga kita adunay atong makaon, adunay atong magamit para sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga kana bitong belief o pagtuo ba nga karon kining imong mga naangkon tungod sa imo nga paningkamot. Apan nakalimtan nimo ang kamatuoran nga ang imong paningkamot wala untay bunga kundi panalanginan sa Dios. So once you are wealthy, once you are happy, once you are well off sa imong pagpuyo sa kalibutan, always recognize nga kana siya panalangin sa Ginoo. And once you are blessed by God with that, like food, joy, and other things in your life, remember always nga
kana nga blessing is not exclusively, not privately for you, but it must become a social blessing. Take note of all of what we receive from the Lord. It must become a social blessing. Kung ba yung tawag social blessing, dili ka ng social, magpa-social ka diha. Kung di bo't ipasabot, it must be a shared blessing to a community. Mo man bitaw nga, buot niyang ma-develop sa ato, kana bang gratitude, the culture of gratitude, and the culture of giving. Bisan ang Ginoo sa iyang mga balaod, when we read the Bible, gihatag niya sa tao 100%. Miingon siya, tagae kog bahin. Diba? Mangayo ang Ginoo. Pila may ang gipangayo sa Old Testament? 10%. Kitagaan tas Ginoo 100%. Ingayon siya, ako ng 10. Kunya, minta nga, og imo na lang gi 90% or pa rin ako muhatag nimo. Dili man, kay kung kalta sa nadaan, wala ka ihatag. O sa may purpose, ana, kung tagaan kag 100%, pangayoan ka og 10. Ang purpose, ana, nga kanang the giving heart. Ang imong kasing-kasing nga maghihatagon, mat-cultivate nimo ang culture of gratitude and culture of generosity. Mao man bitaw nga sa atong kinabuhi, mingon si Lord sa Book of Deuteronomy, mingon siya nga, dili gayud mawad-an og kabus sa inyong katilingban. Og tungkod ni ini ako nagmando kaninyo sa pagtabang kanila. Dili pod mawad-an sa tong katilingban og mga tao nga magsubo. Og tungod ni ini ang Ginoo magmando sa pagtabang kanila. Usa ta pa di ay kining atong mga kuan karon, mga panalangin nga atong nadawat nga atong gipahimuslan. When you think of it as your exclusive property, then napakyas ka sa pagsabot o sa alaot. Apan kung mayingon ka nga kining tanan panalangin gikas Ginoo, unya ikatuha ka nga kining tanan kay panalangin mas Ginoo, ako usab ipaambit ngadtos uban. Kanang imong kalipay ikaw ra. So, ang imong kalipay is parang exclusively for you. Wala ma-shared ang imong kalipay, then alaot ka. Pagbantay. Kaya if we enjoy alone, there is a consequence. Maman po na sa beatitude, kung unsay kahimtang karon you suffer, there is consequence. Kung gigutom ka, dunay mo abot, busgon ka. Kung ikaw kabus, dunay mo abot, imo ang gingharian sa langit. Karon, ikaw nga nagpahimulo sa tanan, nothing more. Kaya nga, everything is mine. Karon, enjoy ako sa akong kinabuhi. But when we forget to remember that our blessing is a social blessing, then it is for our own perdition, sa atong kaalautan. Mo na nga sa atong pagpuyo nga Kristohanon, always we remember ato gyanang hinumduman kanunay, gipanalaginan di ko sa Ginoo para mahimo usab ako nga panalangin sa uban. Gipanalanginan ako sa Ginoo og daghan, bahinan ako og jutay ang akong mga silingan, ang akong mga ginikanan, ang akong mga friends, o bisan sila nga wala nako kailhi. Kay pwede man ta mahimong mga donors or benefactors sa mga charitable institutions. Ang atong bahandi, always remember, it is a social blessing. Not only for you, but also for others.